ko sa Nabel Dingat. Naagat ako sa isip katikista kaya sa sitwasyon nga gisulayan ako sa Ginoo. Giagat sad ako sa akong higala nga magseminar sa katikista. Di man ako katuig nagtudlo sa Manduaw Elementary School sa grade 1 Mango. Sa primero na kong tudlo isip katikista, naglisod gid ko kay wala gid ko experience. Apan kung kita di ay magsangyaw sa pulong sa Ginoo, dili ta maglisod kay giyahan kita sa sa balaang Espiritu Santo o sa inahan sa kanunay panabang. Isip ko sa kainahan o sa katikista, wala naapektuhan ang akong oras sa pagtudlo sa mga bata kay gamay ra ang oras sa mga bata sa eskwelahan kaysa ako mga anak. Naagid ko'y panahon nga nagpaulay apan wala ko yun dang isip katikista tungod kay gitawag ako og nitubag sa pag-alagad. Ang akong nakatunan isip ko sa katikista mao ang pag mga pulong sa Ginoo ug kinahanglan day kita maghatag sa higayon alang kaniya kay kung wala siya wala ko kita. Agad ko kamo sa pag-entra sa ministry sa cateches aron pag-share sa inyo mga talento aron kita magmabungahon o magmalampuson isip katawan sa Ginoo.